Mas gihingusgan na karon sa kapulisan ang demand reduction sa ginadiling drogas sa Rion 7. Kinibisan pa man sa subsob nga kampanya sa kapulisan batok sa ginadiling drogas. Maton sa tigmaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard S. Pilari nga mas maimututok usab sa demand nga habig sa illegal nga drogas. Gumikan kay ang supply ni ini kanunay gyud nga anaa bisan sa subsob nga kampanya sa kapulisan batok ni ini. Isip kabahin sa ilang pakingusog nga maminusan ang demand sa ginadiling drogas. Usa ka simposium ang gipahigayon sa PRO7 nga gipanguluhan ni Aberin niadtong miaging adlaw sa Abiliana National School. Katuyuan sa kapulisan nga mahimo ng drug resistant ang atong komunidad sa umaabot aron usab inanay na nga mamatay ang illegal nga negosyo sa ginadiling drogas. Ang maong lakang tubag usab sa kapulisan sa pipila ka mga may question nga anong daghan gyapon ang supply sa illegal nga droga sa komunidad bisan subsob nga kampanya batok ni ini. Pagpasabot ni Pilari nga sa kadako sa Rion 7 aduna gyud mga supply sa illegal nga drogas nga mosulod dinhi og di lang kana nila masumpo pinaagi sa pagsigi og pagpanakop. So ang amo na lang hangyo sa community sa Central Visayas is ila pong parisan kining atong aggressive campaign against illegal drugs pinaagi sa pagbantay sa ilang tagsa-tag sa kapamilya nga wala na untapoy matintal aning illegal drugs. Kay it's always a two-pronged approach in the fight against illegal drugs kini atong gitawag og supply reduction strategy and demand reduction strategy. The law enforcement agencies will do everything in supply reducing the supply, but also we must be able to reduce the demand, and everyone is involved in demand reduction strategy. Sa milabayng Mayo 28 hangtod sa Hunyo 3, ang kapulisan sa Rion 7 may pahigayon og mga operasyon batok sa tanang matang sa illegal nga kalihukan. Isip kabahin sa ilang crime reduction strategy. Moabot sa 178 ka mga tao ang nasikop atol sa operasyon nga may kalambigitan sa ginadling drogas. Din mokabat usab sa 10 milyones pesos ang balor sa ginadling drogas ang nasakmit sa kapulisan. Laing 276 ang nasikop atol sa operasyon. Mo ang may kalambigitan sa illegal gambling. Samtang 111 nini ang kalabot sa illegal possession of firearms. 90 usab sa maninakpan ang mga wanted persons. Gibutyag ni Pilari nga sa mong gidaghanon mikuno dinoon kini itandi sa samang pitsa sa miaging tuig. Sige ang analysis sa Pro7 kung kusog ta manakop sa illegal drugs, sa illegal gambling o sa loose firearms o sa wanted persons. These are actually precursors to crime. Nga kung imo ni silang malimitahan, mas mahimong peaceful ang atong community, Central Visayas. So, under the leadership of Police Brigadier General Anthony Aberin, we will make sure that our operations against all forms of illegal activities will be relentless and continuous and of course strategic para mo redown gyud siya into what we collectively want, and that is a peaceful and more secured Central Visayas. Samtang isip kabahin gyapon sa crime prevention strategy sa Police Regional Office 7, usa ka livelihood program ang ilang gipesugdahan alang sa kababayen-an sa rehiyon. Ang programang panginabuhian alang sa kababayen-an inisyatiba sa asawa ni Police Regional Office 7 Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Melinda. Maton sa tipang aba ni Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard S. Pilari nga maabot na sa kapin 500 ka mga benepisyaryo ang nakapahimulos niini sa pagkakaron. Ang naasoy mga benepisyaryo tudluan og mga panginabuhian sama sa pagbuhat og sabon og dishwashing detergent. Pagpasabot ni Pilari nga mahinungdanon kini nga programa sangnit maghatag kini og kahigayunan sa mga kababayen-an nga molikay sa pagsulod sa mga illegal nga kalihukan gumikan sa kakuwang sa panginabuhian. Fisheries ani is ang mga kababayen-an. They also give mga starter products para they themselves could be makahimo sad sila, no. The idea is we are teaching these women livelihood so that they themselves can make business out of it, no. Again, this is part of our crime prevention strategy so that kining atong mga kababayen-an matagaan sa silang opportunity nga makakita og kwarta, maka-earn. Thus, thereby, this would prevent them from being swayed into kanang mga kriminal nga mga pamaagi. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.